Maayong adlaw mga higala ug mga igsuon, naa kitay gamay nga hatagan ug pagtin-aw mahitungod sa pagtulud-an sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya pagkahuman na atay i-play nga video, unya kini siya nga video nga ato ang i-play mao ni nga ato ang tagaan og reaksyon ug tagaan nato og tubag tungod sa hinungdan nga syempre nagpailam man gud daw ni sila nga CFD pero dili Catholic Faith Defender ha. Usan ni sila ka Christian Faith Defender. So nigamit sila same nga pulong or same nga abbreviation nga siguro basi gusto nilang ilaro nila ang mga Katoliko kasi siyempre pag minog sa FD, buti pasabot kuha na siya, tawag ining Catholic Faith Defender, Defensor Katoliko. So kung moadto na sa mga lugar-lugar, matingalat ang oy si FD niya pag human ang gitudlo di ay mao. Ngano man tungod kay lahi di ang meaning sa ilang CFD. Dili di Catholic Faith Defender kung dili Christian Faith Defender. So kini nga video nga ato ang tan-awon karon, mao ni nga ato ang magsilbi tagaan og reaksyon kay ilahang gisgutan ang usa sa mga pagtulun-an sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod ni ining maong gitawag og purgatorio. Kay mao man ni ang ilahang magsilbi topic kay sumala pa daw nila wala daw kuno sa Biblia. So i-play una nato ang ilahang tawag ining video. Sige, so magisgot ta karon og kining trending sa Facebook, kining purgatorio. Unsay giingon sa Biblia bahin sa purgatorio? Ikaw, Brother Jackson, unsa may imuhang masulti ana? So, ang purgatorio atong isgutan. So, nakoy gi-research. So, nakit-an ni siya sa Catholic Encyclopedia. So, gingon diri no, ang purgatorio maoy usa ka dapit o kahimtang sa temporal nga silot alang ni adtong kinsa nga mibiya niining kinabuhia diha sa grasya sa Dios. Dili bug-os nga gawasnon gikan sa gagmay mga kasaypanan, wala makabayad sa bug-os nga tagbawan tungod sa ilang mga kalapasan. So kung isummarize nato kini sa giingon sa Catholic Encyclopedia, so ang mga tao kuno nga mamatay, ang Kristohanon nga mamatay nga naapay kalapasan, so bayaran pa nila didto sa purgatorio. So kini bang doktrina sa purgatorio nahiuyon ba sa Biblia? Dili gayon. Tungod kay si Jesus namatay para sa atong kasalanan. Doon na ba tayo bersikulo ana? Duna. Mabasa diha na sa Roma 5:8. Sige. So, Atong Siam, kay basa si Siam. Nandire sa Roma 5:8 sa ABCEB version. Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini. Nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Buot pasabot nga si Kristo namatay na sa krus. Iyan ang giangkon ang silot sa tanan, mao nga ang mga mutuo kaniya dili na kinahanglan pa nga magantos sa langit man, sa yuta man o sa bisan sa ikaduhang kinabuhi o bisan sa asa pa man. So dinhi sa pangutana nga unsa daw kuno itudlo daw sa Biblia mahitungod daw sa purgatorio nya ang ilahang tigtubag na nitubag sab nga nakabasa daw siya, naka-research daw siya sa tawag ining Catholic Encyclopedia. Nya pagkahuman syempre ang ilahang tawag anang pag-research ilang gisurambaw ba nga gitawag og pagsabot kay sumala pa nila nga ang mga Katoliko daw kuno kining Kristiyano mamatay dili pa daw mahimong tawag ining nakadawat na daw sa kang Kristo. Nya pagkahuman dili daw wala daw fully mabayri ang iyahang tawag anang kalapasan nga nahimo. So ingon sila din at tinuod ngano man kay sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 nag-ingon daw ang balaang kasulatan nga gibayaran na ta sa tuang Ginoong Hesukristo. So nga tong pangutana insakto ba ni ug sumala sa gitudlo sa gitudlo sa gitawag og Catholic Encyclopedia ug kanang gi-quote nila nga Roma kapitulo 5 bersikulo 8. So mo na nga tuang tagaan og una nga tawag ining reaksyon kay gigamit nila ni nga pulong, gigamit nila ni nga teksto, gigamit nila ang Catholic Encyclopedia, gigamit nila ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8 paghatag og pahimugat sa ilang pagdinay sa doktrina sa Iglesia Katolika mahitungod ni ining purgatorio. So una, gibasa nila ang ang Catholic Encyclopedia nya syempre ato nakita sa ila is cellphone man. So ang ilang gitanaw is kining New Advent, kining online na Catholic Encyclopedia.
So ang meaning, ang gihatag dinhi, ang ilalang gibasa is ang heading lang. Wa nila basaha ang kinatibuk ang Catholic Encyclopedia. Mo na sipyat aning maong mga tawhana. Ngano man kay magkutlog-kutlog dokumento sa Iglesia Katolika Apostolika Romana pero dili nila tarungon og sabot. Dili na tagaan insaktong gitawag og pagsabot. Nya di pud sila gustong musabot. Kay kung musabot sila anang maong mga butang, possible nga mamahimo na silang Katoliko. Pero kay siyempre supak man sila sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, so ang ilarang basahon kato lang hiding. Di nila basahon tong explanation sa simbahang Katolika nga migamit sa balaang kasulatan ug migamit sa gitawag og apostolikanong tradisyon ug tudlo sa mga fathers sa atong simbahang Katolika. Anong kinahanglan ta nga mutan-aw sa tudlo sa mga fathers sa simbahang Katolika? Ngano man kay kana magud sila kanang mga tawhana manggod kanang father sa simbahang Katolika, kini mga apostolic fathers, duol kay na sila sa mga apostol. Buti pasabot, mas sila ang pinakauna nakasabot kung sige panudlo sa gitawag og mga apostoles. So, una na to basahon kining ilahang gikuan, ilahang gihatag nga definition nga sumala daw kuno sa Catholic Encyclopedia. So, ang link nga ilahang gibasa is kining sa New Advent, ilahang gibasaya lang, newadvent.org. So, mao ni ang Catholic Encyclopedia online. Okay, purgatory from the Latin word purgare, to make clean, to purify. In accordance with Catholic teaching, is a place or condition of temporal punishment. So, pag iutog temporal punishment, di sa impyerno. Nga naman kay ang impyerno, eternal punishment man siya, eternal condemnation man siya. So, pag ingon og temporal punishment, so, ang kalag, temporaryo lang mabutang dito, nga pagkahuman, dadon siya, giandam siya, para dito sa langit. Para ang kinsa man ng temporal punishment, for those who departing this life in God's grace, in God's grace, nakadawat na og tawag ining grasya, are not entirely free from venial faults or have not fully paid the satisfaction due to their transgressions. So kining point magud dinhi nga from venial sins or have not fully paid the satisfaction due to the transgression, wa sila kasabot ana. Ngano man kay dili man sila maka-identify og unsay mga epekto sa sala nga mahimo sa taho. Ug asa dapit didto ang giwala or asa dapit didto ang gipasaylo sa Dios pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. So katong mga Katoliko manggod na manggod tay gitawag og pagtunga di sa sala na itulo ka epekto sa sala. Pinaka number 1 is guilt, number 2 is damage, number 3 is penalty. So naabatay base sa balaang kasulatan na yes. Kung ato ang tanaawon ang kuan, kung ato ang tanaawon ng Genesis o gitag ang mga tao sa dihan nakasala, nibati siya og kaulaw, nitago siya, nagtapi siya. O ngano man kinaulo sa Dios, sumuot ni gitawag og guilt. Makita nato nga nisulod sa ilaha ang tawag ining guilt. So isa to sa epekto sa gitawag og sala. Damage. So unsa man toy damage ito? Ang ato ang kalag. So gikan sa panahon ni Adan og ni Eva hangtod karon mao nay gitawag og makita natong damage kamatayon sa kalag. At the same time mao na ang gitawag og penalty. So, naabatay base sa balaang kasulatan nga mingon man sila nga sige napasaylo naman tang Kristo. Naabatay base sa balaang kasulatan nga human napasaylo apan nagsuffer gihapon sila sa gitawag og penalty. Asa man tatawag anang makabasa ana kanang bisag ipasaylo na pero nagsuffer gihapon sa gitawag og penalty. So, gusto nako nga tawag anang patalinguhugan ninyo mga higala og mga igsuon kung Allah. So muhatag ko og pananglitan. For example, there is a Números kapitulo 20 versikulo 12. Sa mag-ingon dinhi sa balaang kasulatan. Dinhi nakasala si Moises si Aaron. So gipasaylo sila sa Dios. Pero unsa may tubag sa Dios? Isip usa ka gitawag og silot or bayaran nilang penalty. Chapter 20 verse 12 unsa giingon dinhi. Okay, apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron, kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tawo sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tawo ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. So dinhi giyong gibadlong. So naay tawag ini kung sa kuan pa kung ato ang tawag ini nga tan-awon nga sige pasaylo si Aaron ug si tawag ini nga Moises, pero na ay penalty nga ilahang tawag ini nga bayaran. Unsa man to nga penalty? Katong penalty nga dili na sila maoy mangulo padulong didto sa gitawag og yuta nga gisaad. So buti pasabot every sala nga mahimo nato naatay penalty nga bayaran.
So katong gihimo ni Kristo dito sa cross objectively, gitanggal to, gitagaan ta grasya aron angayan ta nga muangkon ni anang maong gitawag og kaluwasan. Kung makadawat ni anang maong grasya, ang guilt mo ay mawagtang dina, pero magpabilin kadtong gitawag og damyos na kinahanglan natong bayaran. Mabit anong gingon ni Kristo San Mateo kapitulo 5 bersikulo 26. Sa may giingon ni Ginoong Kristo. Saint Matthew chapter 5 verse 26 kung wala ako masayop. Okay? Sa may giingon din og timani bilang guon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. So, buti pasabot kung maingon tawag-tawag anang kaluwasan na gihimo ni Kristo, objectively yes, giluwas ta niya sa atong gitawag og mga sala mo nang di na ta maimpierno. Pero wala nagpasabot nga di nato bayaran katong ato ang damyos nga gitawag og gihimo. Ngano man ang Dios hustisya biya basin nakalimuta. Salmo kapitulo 7 bersikulo 11, ang Dios hustisya. Kay ang Dios hustisya man, so pasayloon ta niya, ihatag diing pasaylo, so di ta matug impierno. Pero muna gingon na San Pablo katong gi-quote nila sa Roma, katong gi-quote nila sa tawag anang sulat ni San Pablo nga sa taga Roma, wa nagpasabot nga luwas na kadiretso. Ngano man kay ingon pa ni San Pablo, Roma kapitulo 8 bersikulo 23, gilauman pa nila nga makaangkon sila anang hingpit na kaluwasan. So wa nagpasabot nga nakadawat og grasya karon, makaingon ko nga hingpit na kong kaluwasan. Ngano man kay ang hingpit na kaluwasan ato ang makuha sa panahon na kita hukman. So diha pala nato makitaan nga every sala sa tao diri sa kalibutan bisan pag naatay grasya, pero kinahanglan tag mobayad sa ato ang damage kay dili pa hingpit ang kaluwasan nga atong naangkon samtang kita buhi pa. Laing pananglitan nga naitawag anang gipasaylo sa Dios apan gipasuffer gihapon, gipabayaran gihapon ang penalty tungod sa iyahang tawag ining pag-insulto sa Dios. 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod 14 ato ang basahon ang balaang kasulatan para mohatag ta og kining example ba kung baga kay gitudlo man na sa balaang kasulatan. 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 antod sa 14. Sige ingon din Mingon si David kang Natan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Natan si David. Gipasaylo usab sa Ginoo ang imong mga sala ug dili kanya patyon. So ang pasabot sa tuang panahon di na ka maimpierno. Apan kay pinaagi ni ining buhata imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Kay kini tawag ining gibabuntisan man ni tawag ining David ang iyahang gitawag og katabang. So mo na nga ang consequence, ang penalty is katong bata mamatay. Isip bayad sa gitawag og sala or tawag ining kung sa kuan pa ba, isip bayad sa or damyos nga iyang nahimo batok sa gitawag sa Dios bisan pagipasaylo ang iyang sala. Ang kamatayon ni Ginoong Kristo pasaylo ato alang sala objectively. Kay Dios lang ang makahatag natong pasaylo. Pero wa nagpasabot nga hingpit na tang luwas. So kinahanglan pa nato nang gitawag og trabahoon isip pag-cooperate sa kaluwasan na gihimo sa Dios. O nya every grasya nga ato ang madawat, ang matangtang din na is ang ato ang gitawag og guilt. Pero naay magpabilin nga gitawag og damyos nga kinahanglan natong bayaran. For example, human naman si Kristo namatay pero ngano naamantay kamatayon. Ngano man kay until now ang tao nagsuffer pa sa unang sala sa tuong unang ginikanan Adan ug Eva nga pinaagis ang sala ang kamatayon ni abot sa kagitawag og kalibutan. So man ang kinahanglan pa ta mo bayad bisan pag humanan na si Kristo namatay sa krus. So maupod na every sala nga itong nahimo, human naman si Kristo namatay sa krus, kinahanglan ta mo dawat og grasya o pinaagi ni anang maong grasya nahiuo sa takang Kristo. Pero as long as dili nato mabayaran ang atong damyo sa atong gitawag og sala samtang kita buhi pa, mahitabuan na kung mamatay ta, kinahanglan nato na di pero na bayaran sa laing kinabuhi. Karon kay naa naman ta sa estado sa grasya, mo nang giingon din ni sa tawag ining Catholic Encyclopedia nga namatay siya, a place or condition of temporal punishment for those who departing this life in God's grace. So na si grasya. Pero tawag ining wala pa man na fully paid or have not fully paid as satisfaction due to their transgression. So katong damage nga iyang nahimo, so kinahanglan niyang bayaran. Kung wa niya bayari, diri sa kalibutan by way of
by way of kining corporal and spiritual works of mercy. So ang may tabo dito na to nabayaran sa ikaduhang kinabuhi. So katong kalaga nga namatay na damage sa iyang bayaran kay napasaylo na siya, di na siya maimpyerno. So ang tanang kalag ng mga matay nga nabutang sa purgatorio wa na nay kahigayunan pang gitawag og maimpyerno. Ibutang na dito sa gitawag og lugar nga giingon sa Catholic Encyclopedia nga a place or condition of temporal punishment. Kanong temporal man kay bayaran niya dito siya mismo. Siya mismo. Bayaran niya ang katong damyos nga individual niyang gihimo. Kay mao man na ang kuan, mao man na ang tawag anang kinahanglan di ba? Sa San Mateo 5:26, bilangguon ka dito hangtod kabayran nimo ang imong gitawag og salaod. So mao na nga makita nato nga kanang ilang pangunahuna ba nga tungod kay si Kristo namatay sa krus, erase na tanan, dili na mao. Dili na pangunahuna ni Kristo ug sa tawag anang mga apostoles. Kanang human sa kamatayon ni Kristo, ang nadawat nato grasya. Nawala ang atong guilt manang angayan natang tawagong anak sa Dios. Nya pagkahuman at the same time, so naanatay katungod nga naanatay kung sa man pa-assurance nga di na ta maimpyerno. Kay nidawat man ta sa grasya sa Ginoo, man ang giingon ni Kristo nga giluwas kamo. Pero kinahanglan nato bayaran ang mga damyo sa ato ang gitawag og sala. In what way? Number 1, kinahanglan ta makagiusa kang Kristo. Manang bautismuhan ta. Kinahanglan makagiusa ta kang Kristo, mapasaylo ang atong sala di samtang buhi pa ta pinaagi sa kumpisal. Sa atong mga Katoliko mo nang gitawag og mga sakramento. So mga matanggal ang atong guilt na. Pero ang damage ayun, personal nato nang gitawag og antusan. Diri ang kinabuhian na atay gitawag og purgatorio tong kinabuhi na temporal natong masinati. Pero kanang giingon itong purgatorio kanang topic na to, lugar o luna. Luna or kondisyon na dito ipahimutang dauban ka dito hangtod mapapas. Ang pinaka, giingon ni Ginoong Kristo nga, ang pinakagamay sala, mapapas na pinaagi ni anang maong gitawag og pag-ampusa. Mo ni problema aning mga higal na to nga mga di Katoliko. Kay magbasa-basa og Biblia, pagka man dili tarong og interpret ng balaang kasulatan. Maghimo-himo silang ilahang kaugalingong interpretation na dili mao pangunahuna sa gitawag og mga apostoles. For example, San Pablo sa Roma, mabasa to sa Roma, di ba katong gingon 5:8 katong ilahang nga tawagan ng gikot. Ningon ba San Pablo nga hingpit ako na luwas kay namatay na si Kristo? Dili, basahan ng 8. Nga 8 tawag ining kuan 8:23. Nagpaabot pa sila sa hingpit nga gitawag og kaluwasan. Subot pasabot aning kinabuhi bisag kadawat ta grasya apan kundi nato tawag aning amumahon ang grasya o di nato banan nga to ang damyos. Ang may tabuan na bisag di na ta maimpyerno, ibutang ta sa lugar nga giingon ni San Pablo. San Pablo mismo nag-ingon. 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 apan nan mahanaw kini apan maluwas siya nga nakaikyas siya ni ining maong kalayo. 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15. So man ang gitawag nato nga mga Katoliko nga purgatorio, katong gingon nila nga wala sa Biblia ang purgatorio, huna-huna ra na nila kay ang ilang huna-huna manggod nga kinahanglan mabasa letra por letra. Ya sa ilo biyang gibasa wala gingon dito nga walay purgatorio. Nag-interpret lang pud sila. Nya pagkaman kinahanglan kung sila mangutana sa to, kinahanglan mabasa tawag letra por letra, dili. So kung giunsa nila pagsabot, gisurambon nila pagsabot atong tarungo na. Ngano man kay pag magbasa tag Biblia di lang kay usa ka portion lang atong tan-awon kundi tan-awon sab nato kadtong gitawag og mga portion na kinahanglan natong susihon kay natong hibawon aron dili ta masayop sa atong interpretation. Ngano man kay sumala pa ni San Pedro 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16 15-16 unsa giingon ni San Pedro? Sa ingon niya 16. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat, may mga butanga malisod sabton sa iyang mga sulat. Nagituis sa mga walay alamag ug mga matutuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugaligon ngadto sa kalaglagan. So ang ilang tawag anang gihimo instead of ihatag nila tong tama, pinaagi subay sa konsepto sa mga apostoles sa tibuok kasulatan kung baga. Ang ilang gihimo fragmented kayo. Kinilang niya pagkaman gihaom nilang ilang una-una dito sa nakasulat, di na pwede.
So, ato pa i-continue ning second argumento nila. So, ikaw bro, na kay kasulti bro? Na ko'y kasulti na. Napo ko'y bersikulo ihatag na nasa Isaiah 53:5. Ato sa nang basahon. Sige. Sige, kasi ang basaan naman. Kuan siguro, Teacher Ann. Inan kay ko na nga bersikulo, Brother Gines, no? Asa to? Isaiah 53:5. So nagaingon dire, apan siya gisamaran tungod sa atong mga kalapasan. Uy, grabe no. Siya nadugmok tungod sa atong mga kasalanan. Ang silot nga nagdala kanato og kalinaw diha kaniya o pinaagi sa iyang mga samad kita na nga ayo. So, pag ingon di ay nga kita mag-antos, So, gingon dire, so kay si Jesus naman dai nagantos alang sa atong mga kasalanan aron kita maluwas. Nganong isalot pa man nato ang purgatorio nga need pa ad maluwas. so insulto di na kung moingon ta nga mag-antos kasabta. Insulto kayo. Okay, ang nahimo ni Jesus dito sa krus, igo naman di ay. Enough na kayo ang kamatayon ni Jesus dito sa krus. Nindot ta nga tawag ining pangutana sa ato ang higala nga tawag ini nagpaila nga Christian Faith Defenders. Nga naman, nganong isalot pa lang purgatorio, nga gibayran naman gid na ni Ginoo nga Kristo. Madam, tarungan ninyo nagbasa ng kasulatan. Kaya kung di ninyo tanong magbasa ng kasulatan, kung daghang mga tao mga impierno, tungod ninyo, manubag mo ang kalag nila. Kanang giingon sa Isaiah 53:5, mao na ang gitawag og objective salvation. Buot ipasabot, ang Dios lang ang makahimo ni anang maong kaluwasana. Kanang giingon nga gitawag og bayad din na, mao na tong kalapasan sa tao dito sa Dios. Buot ipasabot, gi-connect niyag usab ang relasyon sa tao og sa Dios. So mao nang giingon nga nangaayo kita pinaagi sa iyang gitawag og pag-antos. Walay labot din na ang katong individual natong gitawag og bayaran. Ngano man kay ang gibayaran din na objectively kinahanglan maluwas ang tao. Subjectively kinahanglan mo cooperate ang tao didto sa gitawag og kaluwasan. Mabita ko natuan ng basahon ang balaang kasulatan, dili lang kay mutuo na sila pabuhaton gyud mo ng Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 10. Akin ni magud sila pagbabasa mo na sa kasulatan, 2:8 lang ang ilang tan-awon. Wa nila tan-awa ang 9 ug 10. Gipahimo sila sa mga maayong gitawag o mga buhat aron mas mahingpit pa ang katong gihimong kaluwasan ni Kristo dito sa gitawag og krus. Manang naay purgatorio, kay ang purgatorio nagtimaan ka na, naghatag ka, nagpahimog at nga kining Kristo Dios sa kahustisya. Hustisya siya. So kay hustisya man siya, dili pwede nga iparehas ang silot ang talang gitawag og nakahimog sala. Labi na nga human nato na dawat si Kristo niya pagkahuman atong gibiyaan pinaagi sa paghimo nato gitawag og sala. So, katong nahimo nato, syempre nawag tang tong grasya pero di naman ta impierno kay naamay gitawag og kining bunyag nga ato ang nadawat na may mga sakramentum pasayloon man ta. So, kay dili man ta maimpierno na, so kinahanglan katong damyos nato bayaran nato didto sa gitawag og lugar nga gitawag og purgatorio, kay kanang purgatorio again nagtimaan na sa kahustisya sa Dios. Dili nang naa sa inyo ang tawag ini mga pangunahon na nga anong i-appeal pa man ang purgatorio, i-question nimo ang kahustisya sa Dios. Dili madam. Mali na. Mahimo gyud nang dakong insulto sa tuang Ginoong Jesucristo nga din ato ang gipakawalay bili ang iyahang pagka-Dios ug ang iyahang pagkahustisya. Kay ato ang hinumduman nga sa matag sala nga ato ang mahimo na gyud nay gitawag og penalty. Nya at the same time again ato agin nang balik-balikon nga katong iyahang kamatayon mao tong pasiguli sa ato ang relasyon ngadto kaniya nga naputol pinaagi sa sala nga ato ang gitawag og gihimo. Mo nang naa ang purgatorio tungod sa hinungdan nga kana nagpadayag sa kahustisya sa Dios nga naman tungod kay after ta gipasiguli sa ato ang Ginoong Jesucristo wa nagpasabot nga sa dihang gipasaylo ta dili na nato bayaran ang ato ang mga damyos nga gihimo resulta sa sala nga ato ang gibuhat samtang kita buhi pa. Kung moingon ta nga mag-antos pa ta sa purgatorio, so gibaliwala ra nato ang kamatayon ni Jesus. So na ako na hinumduman antong 1 Juan 2:2 ato ka na ipabasa ni Bro Arce. Bro Arce, ato ko nang basahon Bro Arce. 1 Juan 2:2. So ang gingon diri no,
Ang iyang kaugalingon mismo ang iyang gihalad isip bayad alang sa atong mga sala aron mapasaylo kita ug dili lang alang kanato kundi alang usab sa mga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. So kung ato ning sulbaron hubaron nato tanan, atong i-conclude ang tanan. So ang atong kasalanan gibayran na ni Kristo Jesus. So dili Kanang sa 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 2, refer na sa objective salvation. Kaganyan na pa nato na ginabalik-balik kanang word nga objective salvation. Nga kanang kaluwasan nga diin ang Dios lamang ang gitawag og muhimo or makahimo. Ug way si bisan kinsang tawo nga makahimo ana. Ngano man kay ang Dios lang ang naay kapasidad nga muhimo ni anang maong kaluwasan na alang sa tao. Pinaagi sa pagpasaylo sa ato ang gitawag og mga sala. Pero same sa nahitabo sa Daang Testamento nga after gipasaylo sa Dios, kinahanglan iya hapang antusan ang penalty. Penalty resulta sa sala nga iya ang gitawag og nahimo. For example, nindot nga tawag ini nga pananglitan nga human si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, nganong mamatay mamanta karon nga panahon. Ngano man kay kini ang penalty sa sala sa atong unang ginikanan Adan ug si Eva. So wala nagpasabot, gipasaylo na tas Ginoo sa tuang mga sala objectively gipapas ang ato ang gitawag og guilt, ato na lang i-thank you ang kadtong mga damyos sa mga sa atong sala nga ato ang tawag ining gihimo. So kanang gipangkot ninyo nga sitas, tama man na. Ang problema lang kanang inyuhang panabot sa setas nga inyuhang gitawag og gibasa. Nga sumala pa ni San Pedro nga ginatuis sa mga walay alamag og sa gitawag og mga matuotuohon. So kanang gipangkot ninyo mga setas, objective salvation kana, pero kinahanglan mo cooperate ang tao sa kaluwasan nga gihimo. At the same time, after ta mapasaylo, kinahanglan antusan pa nato tong gitawag og penalty nga resulta sa sala nga ato ang gitawag og gihimo. Again, mo ni hinungdan nganong naa ning gitawag og purgatorio. Ngano man kay kining maong purgatorio mao ni ang mulinis, mao ni ang muulay, mao ni ang mopapas sa mga damyo sa sala nga ato ang nahimo. So human na ta na pasaylo, okay na, pasaylo na ta. Pero naman to'y damage. Mura ba og nakabuak og usa ka botilyang soft drink sa usa ka tindahan. Unya nangayo ko og pasaylo sa tag-iya. Ingon ko, madam, pasaylo ako kay nabuak nako ang imuhang usa ka botilyang soft drinks. Niingon dayon tong tag-iya, ay wala problema, gipasaylo na ta ka. So ang natanggal dito is ang ako ang guilt, kay gipasaylo naman ko sa tag-iya. Pero luwas na ba ko sa pagbayad ni adtong maong gitawag og consequence sa botilya o sa ka soft drinks sa kabutilang soft drinks ako ang nabuak? Dili. Niingon ang tag-iya, bayari ng imong nabuak nga usa ka botilyang soft drinks. Same pod sa ato Sa ato ang gitawag og sala, humamta ni Kristo na pasaylos ng mga sala, pinaagi sa kamatayon, pinaagi sa iyang gitawag og samad, pero naa pa tay mga damyos na kinahanglan natong bayaran ug kana kundi atong mabayaran samtang kita buhi pa, bayaran ta na sa laing kalibutan didto sa gitawag og purgatorio. Nya kay syempre napasaylo na gud ta, so di na ta maimpyerno. So mo na hinungdan nga tawag ini nga nagtuo gyud ta nga ang Dios gyud justisya, ang Dios gugma, kay gusto gyud niya ulayon ang tao, gusto gyud niya nga maluwas ang tao. Pero kung ato ang sundo ng inyong pangunahuna nga tungod kinapasaylo na ko, okay napasaylo na ta. Question, sa mga pagyang mapapas ang damyos tong sala, nawala naman na nga to ang guilt. Objectively nawala na, kay namatay naman si Kristo. Gidawat na nato, pinaagi sa iyang gitawag mga requirements nga para maluwas ta, bautismo, tawag ining Santa Misa, kining kumpisal, kining extreme unction, ug uban pa. So karon ang pangutana, nawala naman ang ato ang kwan, nawala naman ang ato ang guilt sa ato ang gitawag og sala. Ang penalty unsa onto? So di gyapon ka makasulod sa langit kinaaman kay di ba Revelation chapter 21 verse 27 walay tawag ining tuldok sa sala nga makasulod dito sa langit. Unya pat gud na sa sala kanang giingon nga tawag anang damyo sa sala. So di ta makasulod sa langit og di nato na bayaran. Unang ingon sa Ginoong Kristo again St. Matthew chapter 5 verse 26, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. So kung walay purgatorio, kung impyerno lang, so kining mga higalan nato nga mga di Katoliko, di gini mga langit ning mga tawahan na kay butan nato granting without admitting nga napasaylo silang sala. Giusan na pagbayad ang damyos. Nami damyos sa ilang sala. Nya kung tawag anang impyerno lang og langit, walay gitawag og purgatorio, asa man sa pahimutang sa Dios. Nga di magid sila makasul sa langit. So maimpyerno gyud. So mo nakayaw gyud mo pagpasakop ani mong mga punduka.
Abi ninyo nga no, kay ang tawag ining mahitabo ana ang dagan sa gitawag og kining istorya puro gyud mo mga imperno. Ngano man kay siyempre bisa wag makasud sa langit pag mag-angkon-angkon lang kanya dapat kidamyo sa imong sala. So saan na pagbayad unlike sa simbang Katolika based sa gitulod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitabo nga makasulod ta sa langit kung gipasaylo ta sa Ginoo kung manata na pasaylo nya mabayran nato ang ato ang gitawag og damyos pinaagi sa pagsunog sa ato ang mga kalag temporarily punishment bilang punishment sa ato ang gitawag og mga sala didto sa luna ang gitawag natong purgatorio nga ingon pa ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 nan mahanaw kini kaniya apan maganto siya pinaagi sa paglatas kaniya gikan sa gitawag og kalayo. So mo na dako ng question alang sa tong mga higala nga mga di Katoliko nga dili mo tuo ni anang maong gitawag og purgatorio. Nata angay mabalaka Dili pa. na tama balaka sa So dili na punta angay nga moadto pa sa purgatorio kay igo na ang tanan. igo ng tanan. Sa diyang mutuo ta ni Jesus luwas na dayta. Lawas na. Okay. Usan na ka gitawag og dakong mali og dakong sayop na mutuo lang ka kang Kristo luwas na ka. Kay bisan gani ang demonyo Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod sa 26 nagtuo pud sa Dios pero wa man tumaluwas. So unsa man nang pagtuo nga gisgutan sa balaang kasulatan, pagtuo na nga inubanan sa gitawag og buhat. Anong kinahanglan pa man ta pabuhaton? Kay mao man kana ang maka-preserve sa kalag sa grasya nga naa sa atong kalag nga atong nadawat sa diyang gipasaylo sa Ginoo at the same time kanang ato ang gitawag og gibuhat mauna ang magpapas sa mga damyo sa mga sala nga ato ang gitawag og gihimo kay para mahingpit kanang giingon ni San Pablo sa Roma kapitulo 8 para mahingpit ang ato ang pagkalinuwas kay dili man ta mahingpit og naapati damyos sa ato ang sala o guilt lang ang tawag ining nawala. So mo na mga higala megsuon dako kaayo ni og kining paglubag nila sa gisulat ni San Pablo o gisulat sa balaang kasulatan. Mo na mga higala megsuon bantay ta. Kaya pwede tang ilaron aning maong mga tawhan na ang punto lang man anin nila dili sila motuo nga ay purgatorio kay di sila gusto nga motuo sila og butang nga dili mabasa sa Biblia letra por letra. Kaya wa man sila kabasa sa Biblia letra por letra pulong purgatorio mo nang mingon din sila wala man na sa Biblia. Usa na kadakong butbut, usa na kagitawag og kadakong bakak. Ngano man kay wa nagpasabot nga dili nato mabasa letra por letra, dili na tinuod. So, kanang gingon nila nga dili mabasa letra por letra, dili tinuod. Imbento man ng Luther, wala man agitudlo sa Ginoo og sa mga tawag ining mga apostoles. So kay wala man agitudlo sa Ginoo og sa mga apostoles, man nagabuot-buot ra na sila hatag sila argumento og silang mga pangunahon na nga sukwahi sa gitudlo sa gitawag og mga apostol. Unya ang Biblia klaro kayo na. Nga kung ang tao makahimo og sala pasayloon sa Dios naa pa say bayarang penalty tanawa sa Daang Testamento. Naa pa say gitawag og bayarang penalty. O, pagkahuman bisan gani sa tuang kahimtang gani karon human naman si Kristo namatay sa krus para sa mga sala pero nganong naa pa manggihapon tay gitawag og kamatayon. Kamatayon physically. Ngano man tungod kay moon ang consequence penalty nato. Human ang tao gitawag og nakasala bisan pag napasaylo ang tao kinahanglan mo bayad sa penalty resulta sa sala nga iyang gihimo. So every sala nga pasayloon sa Dios din hinato na anay katugma nga penalty. So kadtong gitawag og penalty bisan pag di na ta maimpierno pero kinahanglan to natong bayaran. Asa man sa impierno dili kay sa impierno forever naman ang tao nga naa didto. Langit samot na dili sa langit ngano man kay sa langit dili man ka magbayad og penalty didto kay tawag ining kuan naman kanang lugar naman to sa mga santos. So asa man ta mo bayad? Sa pagtulon-an sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang giingon ni San Judas 1:23 nga sakmita sila pinaagi luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Unya tawag ining si San Pablo apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. So kanang kalayo ha bisag dili litra por letrang mabasang purgatorio apan gisabot sa mga father sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga duol pa sa mga apostol nga kanang lugar mo nang gitawag og purgatorio. So mo na luoy kining mga tawhan mga matay ning mga tawhan nga di mo tog purgatorio ang ilang mga kalag mga impierno ni sila tanan. Ngano man kuan lang gud impierno lang gud og langit. So kung impierno lag langit kung wala ning maong gitawag og wa ni purgatorio nimo mga tawhan na tanang mga protestante kanang tanang mga born again mga impierno na tanan. Wala pa gyud natong gisgutan ang kabug-aton sa sala.
kanang giingon ni San Pablo ni San Juan, 1 John chapter 5 verse 16 to 17, nga kung may makakita sa iyang gitawag og igsuon nga nakasala sa sala nga ikamatay ayo na iampo, pag may makakita sa iyang igsuon nga nakasala apan sala nga wala mo sangpot sa kamatayon, ay kinahanglan mag-ampo pa kamo alang kaniya. So kanang gitawag og butanga, kanang butanga giingon nga kabug-aton sa sala, kung ang tao mga matay kanang duha mga matay, ayog ingna nga iparihan nimo na sila og silot. Kung iparihan nimo na og silot, insulto na sa Dios ang gihimo nimong barbaro ang pag-ilan nimo sa Dios. Remember, ang Dios gugma at the same time mustisya. Salmo kapitulo 7 bersikulo 11. So, dili pwede nga iparihan niya silot kining duha ka mga tao nga nakabuhat sa mga naglahing degree sa gitawag og sala, mortal og binyal, ikamatay og dili ikamatay. Katong salang ikamatay or mortal ay maimpierno gito. Munang Revelation chapter 21 verse 8. Apan katong tawo nakabuhat og sala nga dili ikamatay, iimpierno to? Kuwa ba'y gugma sa inyong Diyos, pagkabarbaro ba sa inyong Diyos? So di yun na pwedeng i-imperno nimo. Malangit ba to? Di ba? Atong gisutang ganina, Revelation chapter 21 verse 27, walay bisang gamyang sala nga makasulod sa langit. Asa man siya ipahimutang? Kung pareho to ninyo membro, bon agoy, asa man ito ipahimutang? Di magito mahitabo nga, di mamumusukot ang mapurgatoryo mo. Hindi. Maimperno yun mo, kaya di mo makasulod sa langit. Di ba? Oh, so sumala sa mga santos, unsa may tawag ining kahimtang sa mga kalag nga naa dito, pag-antos. Temporaryong pag-antos, kalayo, dauban ka dito. Ingon pa sa mga banggitang santos, San Jeronimo, San Cirilo, ingon pa nila, kanang kainit sa purgatorio, kanang kalayo sa purgatorio, walay kalainan sa kalayo sa gitawag og impyerno. Ang kalainan lang kay temporal ang sa purgatorio, eternal ang sa gitawag og impyerno. So, ang mga kalagan na dito mag-amtos. So, sa may ilang paglaom. Ang ilang paglaom mo, kining pag-ampo nato sa Dios alang kanila. Nga nang hinahanglan sa pag-ampo, kadi naman sila makaampo sa ilang kaugalingon. Ang tanan nga naa sa purgatorio, luwas na sila. Wa na nakikiyo ng pang maimperno. They are all saved. Katong naa sa purgatorio. Pero, anong nag-amtos pa man sila, kagibayran nila ang damyos, gilinisan sila para giandam sila padung dito sa langit. Kung sa plato pa na human na to o gamit, sa tawag ining halagkan iagi pagbanggira aron hugasan before ikulob didto sa gitawag og butanganan sa plato. So maupod na sa tuang kalag. Muagi una tag purgahanan, muagi una tag linisanan before ta iadtog langit ngano man kinataptan sa damyo sa sala. Ang ato ang gitawag og kalag after ta napasaylo sa Dios sa sala nga ato ang gitawag og gihimo. So mao na nya biblical ba na nga mag-ampo para sa patay Kristo magani mismo. Nag-ampo sa iyang amahan para banhawon ang iyahang tawag ining kuan, banhawon ang iyahang tawag ining higala nga si Lazaro. So kanang pag-ampo para sa mga nangamatay nanan as panahon ni Kristo kani adto. 2 Macabeo 12 Corintios 5. Oh, nagpaamot si Judas Macabeo og 2,000 ka salaping nga plata aron ipadala sa Jerusalem aron paghalad sa pag-ampo alang sa mga minatay. Wala man na sa inyo. Pero ang balang kasulatan, katong tinuod gyud nga ihap sa libro sa balang kasulatan na nasulat na. Mabitaw nga ang Kristo sa diyang namatay si Lazaro ni adtos Kristo dito sa lubong. Nag-ampo, mao pud mga Katoliko. Ni adto mi sa lubong para mag-ampo para adtong tawag anang namatay. Para sa kalag ni adtong maong namatay. Ang lahi lang ang Kristo kay Dios man siya man nagibanaw dayon diretso. Gibuhi nagbalik. Pero kami kay dili man mi Dios. Sakop lang may gitawag og sa Dios wa may kagahom nga mobanhaw ni anang maong kalag. Unsa may atong himuon? Anong ato man silang tawag anang giampo kay para maluwas ang ilang kalag ug kaluy-an sila sa Dios. Ug sa umaabot nga panahon banhawon sila sama sa paghimo ni Kristo sa pagbanhaw kang Lazaro. So, mo na nganong gituot og tawag anang purgatorio. Nya mag-ampo ta ang pinakataas nga pag-ampo ang atong ikahalad ngadto sa Dios alang sa ilang kalag mao ni santos nga misa. Kaya ang santos nga misa, ang lawas ug dugo ni Kristo, igahalad ngadto sa Dios alang sa ilang kalag. Putli na nga halad ha. Malakyas kapitulo 1 bersikulo 11, putli na nga halad aron mahimuot ang Dios. Aron kaluy-an ang Dios nga naa dito ni anang kaluy-an sa Dios ang mga katalag nga naa sa gitawag og purgatorio. So, mo na mga higala ug maigsuon, di tapalin lang aning mga tawhan na kay ni kuyanap na biya na sila nya, mo ni sila ang kusog kayo atake sa pagtulunan sa Iglesia Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So muna kita mga Katoliko bantay-bantay ta.
mo na niining mo ang programa ayaw mo og katingala nga every now and then ginatubag nato ning ato ang mga higala nga mga dili katoliko kaya dili nato gusto nga kanang ilahang mga bakak ang ilahang mga butbut mo continue na sa pag sabwag sa atuang palibot kay daghang kay mga inosenteng katoliko nga pwedeng mailad nila. Okay? So, ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page, Dalay Catholic, Facebook page, RJ Horolanciano II TV, Apologia.argumento, and sa ato ang Kuya Apollo TV page, pwede sa magpadala po din na og Facebook stars. And at the same time, pwede sad, at ang himuon ay i-subscribe sa ninyo ang ato ang mga channels, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, and sa atong Kuya Apologist TV. Pwede sa magpadala po din na o super stickers, super chats, and super thanks. Kanya mga higala o tawag ini mga igsuon, subaybayan ninyo kanunay kini moong programa kay para ubag-uban-ubon ta sa umaabot nga panahon nga atong panalipdan nga ato ang pagtuong Katoliko. Ecclesiam servire et fidem Catholicam defendere.